The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. 1 John 4:18, there is no fear in love, but perfect love casteth out fear, because fear hath torment. He that feareth is not made perfect in love. Isaiah 54:14, in righteousness shalt thou be established. Those shalt be far from oppression, for thou shalt not fear, and from terror, for it shall not come near thee. Job 3:25, for the thing which I greatly feared is come upon me, and that which I was afraid of is come unto me. 1 Corinthians 15:58, always give yourselves fully to the work of the Lord, because you know that your labor in the Lord is not in vain. 1 Corinthians 3:7, as we labor in the Lord faithfully, we wait patiently on the Lord, who makes things grow. Before we start our Bible study today, gikinahanglan ng atong pagsusi sa atong kaugalingon. Kung nalawag kita mga sala nga nahimo nining adlaw, kay kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. So let us use now the principle of 1 John 1:9, which says, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Nawalang kanimo, higalang wala pa'y kaluwasan. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Acts 16:31. Sa dili pa kita magapadayon sa atong pagtuon nining adlaw, ikinahanglan ang atong pagampo sa hilom. Let us do what we are supposed to do in preparation for our study of the Word of God today. Therefore, let us pray. Balaan na mga Diyos, nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon. Ngadiin kami magapadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, nga mao lamang kini ang kalanon sa among tagsa-tagsa kakalag, ingon nga imong mga anak. Salamat o Diyos na ining laing adlaw nga imong gipadangat kanamo, buhi pa kami sa lawas. O bisan to, dadunay mga kakulian usahay sa among panglawas. Kini gumikan lamang sa tanan nga naisuod sa imong plano. Nagasalig lamang kami sa imong plano, buhi pa kami ning lawas gumikan sa imong planong nagalihok pa. O nga kami magpadayon sa pagkaton sa dugang panimong kamatuoran, aron mao kini kadugang sa among nakatunan na nga napundo na sa among kalag. Badi kami karon pinagis pagtudlo ka namos balang Espiritu Santo. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. May adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers o atong mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining atong gibiyaan nga pagtulunan at taon na natong iduputan usab. And we are still on the title, How to Handle Crises in Life God's Way. Okay, ato ipadayon
kagahapon atong gi tukbil kadtong pipila ka mga punto bahin sa mga suliran. Kaya mo man kini atong giduputan karon nga suliran kining mga sala, suliran kining mga crisis, of course, nga mo abot sa atong kinabuhi every now and then, and that's what we cannot avoid. In fact, gimanduan kita sa pulong sa Dios nga dili kita mo deny. We should not avoid kay kini it is a fact of life. Og nasud gani kana sa plano sa Dios na. So, a believer, we have said yesterday, that can either be under the power of the Holy Spirit or the old sin nature. So, anara niya siya ang pagpili. Magpapuno ba siya sa Espiritu Santo o magpadumala ba siya sa iyang kinaiyang makasasala. O atong nakita nga ang matuod gyud, genuinely brave Christian is one who has courage under pressure. Sa diha nga mapiit siya, gyapon nagpabilin ka ng iyang kalig-on, kaisog nga espirituhanon. Kay ang usa ka magtotoo nga nagapadayon sa pag tuon sa pulong sa Dios, that spiritual momentum, unya ma-metabolize gyud ang Bible doctrine diha sa iyang kalag, pinagi sa Espiritu Santo. Aron sa ingon niya na iya na kanang magamit sa iyang adlaw-adlaw nga pagkinabuhing espirituhanon. Di man nato magamit ang pulong sa Dios nga wa ma-metabolize, wa kanang galing pinagi sa Espiritu Santo. O kini sayon naman kita sa atong mga past lessons nga God the Holy Spirit cannot function His ministry to metabolize Bible doctrine sa diha nga wala kita pagtuo. Dili nato dawaton, dili nato hangpon. We don't embrace, we do not believe the things that we learn from the Word of God. So, ang Yahweh nini is to believe. Put your faith, direct your faith on the Word of God nga imong gikatunan. O sa diha nga kana ma-metabolize na Espiritu Santo, mo-function na siya, gumikan kay nalimpyuhan ka naman gikat sa mga sala. Kay mo bitaw ni, this is our SOP or standard operating procedure. Sa dili pa kita magtuon sa pulong sa Dios, gikinahanglan nga malimpyuhan ang atong kalang from all unrighteousness, pinagi sa pagsugid yan ng mga sala ngadto sa tubangan sa Dios nga amahan. So that is the kanang routine nato nga himuon before kita mo sugod sa pagtuon sa pulong sa Dios. So therefore, a believer has to believe on the things that he learned from the Word of God, so God the Holy Spirit can metabolize them. Aron sa ingon niya na makagamit na kita niya ng mga pulong sa Dios nga natigom na sa atong kalag. Kay inumduman nato nga ang pulong sa Dios nagamando kanatong mga magtutuo to be doers of the word, not only hearers. Otherwise, if we are only hearers, we are deceiving ourselves. Again, it is a matter of choice. Naragiyos pagpili na to. Gusto? So, a believer who has been provided by God eternal life, of course, yataga naman siya og kinabuhing dayon apan kanang pasiuna gyapon niya ang iyang pagbati. In other words, he still prioritizes his emotion, is perpetually in a state of fear and worry. Mao man niya itong iduputas paghisgot. Na limin pagyud gihapon siya.
in a state of fear and worry. Kadaghang mga igsoon na itong mga Kristiyano, subo yun palandungon, tungod kay waman lagi sila pagtuon sa pulo sa Diyos kay negatibo man, ila man ang kabubuton. Nga di sila ganahan, yung imong dapiton o mga Bible study nga sama niini, mo dayon silang tubag o wakoy time, wakoy panahon ana, busy ko kaayo. So, in other words, wag yun siya gana, way tinguha, way pagpanumbaling. It's not their priority. So therefore, resulta, they are loser believers. O yun na ang dangatan. O tayo mahimo niya na. Naambot ka ni mo sa imong kabubuton. So, kung ikaw magpabili niya ng maong kahimtang ni mo, imong pagtagad nga to sa kamaturan, then ni-insister ka nga magkinabuhi ka in a state of fear, worry, anxiety, insecurity. So, in short, you're just living just like an unbeliever. Gusto? Nagtuman ka man sa imong kaugalingong gusto nga kanang magpabilin kanya ng imong kahimtang. Huwag pagtuon sa pulong sa Diyos, huwag paggahin o panahon, huwag yo'y gugma. Okay? So, mao na nga, you are a product of your decision. Kaya binimo, gikinahanglan nga atong makatunan unsaon ingnon ta separate or distinguish the normal emotion and the abnormal emotion, and how to avoid paggamit niya ng abnormal emotion. Inumdumi nga naghisgot ta dinhi bahin sa sins of emotion or emotional sins. Mo ni nga itong kanang hisgutan. Okay? Emotional sins kini. O balik ko na ko nga ang abnormal nga emosyon, abnormal nga pagbati, mao ni makaguba sa itong espirituhanong pagkinabuhi. It devastates our spiritual life. Samtang ang normal nga emosyon naga-promote kini o kalipay, kanang kalampusan, o katakos to appreciate God's grace provisions. But again, it's a matter of choice. Di gina nato kalimtan. Imo man ang pagpili. Now, unsa may buot pa sa butoon ni ining fear, panic, ploy? Fear, panic, ploy. Apan, unsa man, atong kuhaon sa ning ploy, pulong nga ploy, P-L-O-Y, tubag, kanang duwa ni, it's a game, a contest. Okay? Ehemplo, when a person meets another person, kinsa pulos ni sila may abilidad sa pagduwa o bisag unsang duwa or contest. So, makaingon gyud ta dayon nga kini gyud kini mga tawhana will play their game. Now, duwa gid ni ron. Makaingon ka dayon niya na. Now, ang fear and panic are going to play to contest each other. Duwa gyud ni ron. So, kita mga magtotoo should never be engaged in this thing nga gitawag og fear, panic, ploy. Now, ato ragong reviewhon katong pito ka mga kategorya sa categorical problems. Okay? Now, ang nag-una niini, distraction from self and others. Pagkalinga. So, naanay mga sala sa nauna, sala sa dila, sala sa buhat. So, distraction, ang pagkalinga na disturbo
gikan sa atong kaugalingon, tungod sa atong pagka-sugod na tas pagka-mapahitason, okay, pagka-arrogante, o ikaduha tungod sa ubang mga tao. Maunay nagauna nga kategorya sa categorical problems. Ikaduha, fear and other emotional problems, sama sa panic, pagtarantar. Maunay ikaduha. Ikatulo, ang pagsalikway sa imong mga higala, sa imong mga hinigugma. Ikatulo na. Ikaupat, ang kamatayon o pagkamatay. Now, ang ikalima, timing. Ikaunom, promises versus integrity. Ug ang ikapito, OSN and fragmentation of trends. Now, bahin sa kanang pagkahadlok, fear, ang usa ka talawan, dili kana siya makahuna-una under pressure. Dili. Samtang ang usa ka isog nga tao can with relaxed mind. Makahuna-una siya, makagamit siya una-una with a relaxed mind. Hayahay. Kanang relax ang iyang pangunahuna. Dili siya matarantar. Concentration is required niining bahina in studying Bible doctrine. Concentration mo na nga. Samtang kita nagtuon sa pulong sa Dios, gimanduan kita kanang pulong sa Dios nga mututok lang yun ta sa mensahe o ang gitudlo. Not necessarily ka nang nagtudlo. Kaya masayipon maning tao. Ang di masayop ka nang gitudlo. Now, hinumdumi ang prinsipyo. Ang kapaspason sa imong pagkaton, kinahanglan mo imulabaw kaysa kapaspason sa imong pagkalimot. Ato naman yung hisgutan po, no? The rate of learning must exceed the rate of forgetting. Now, okay, we must be consistent in our spiritual momentum. We must be consistent in inculcation, pagsilsil, in metabolism, and paggamit sa pulong sa Diyos. Naon sa maning consistency? Well, consistency, consistent, gikan na sa root word nga consistent. Kanang mapadinayunon. Okay? Consistency in concentration is critical alang sa kamagtotoo. Do not forget nga ang mga crisis o mga katalagman will just hit a believer instantly. Sama na itong nitabong Job. So ayaw kalimot, kaya niya nga itong giduputas paghisgot mo maning how to handle crisis in life God's way. So don't forget, kini mga krisis o mga katalagman, muhapak mo kanang moabot lang sa usa ka pagtotoo diha-diha. Og sa diha nga kini muigo na kanato. Ang pangutana, do we have the skill to handle them? Naabatay kahanas. Nabatay na pundo nga mga hinagiban nga espirituhan nun diha sa atong galag. So, ang balikon, ang kadtong nahitabo ni Job, pakyas ba siya when the disasters hit him? No. Wala ba? Nagmadinaugon gyud si Job. He even bravely said, the Lord giveth, the Lord taketh away. Blessed be the name of the Lord. That's what God wants a believer to experience. Mao gyud na ang buot sa Dios nga masinati sa magtotoo. Sa diha nga ang mga katalagman moabot sa atong kinabuhi,
No? Okay, ano sa may mga hihimplo o mga katalagman? Well, natingali mong hinigugma nga na found out nga na siya cancer or gitagalan na siya pila ka buwan to live or natingali mga dagkong mga disgrasya sa kadalanan o sa you see? Now, so sa diha nga mohapak na kini unsa may sagad gyud nato bation. Baw ka tarantar. We usually feel panic. Apan there are a lot of biblical passages and verses nga nagahatag kanato bahin niini. Ako kang hatagag mga pipila ka mga bersikulo. Deuteronomio 31:6. Unsay gisulti diha? Be strong and courageous, do not be afraid or terrified because of them. Nakinig them, ang mga crisis. For the Lord your God goes with you. He will never leave you nor forsake you. Versikulo 8. The Lord himself goes before you and will be with you. He will never leave you nor forsake you. Do not be afraid. Do not be discouraged. Isaias 41:10. Imo ba nang gisuhat? Kopyahan eh. Karon mapundo na diha sa imong notebook o iPad doon sa Isaiah 41:10. Sa gisulti. Do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand. Sunod, Salmo 56:3. Psalm 56:3. When I am afraid, I will put my trust in you. Now, pipila lang to nga kung gihatag nimo, okay? Ang pagtuo, we can see here, mao ni gikinahanglan in reverse concentrating Bible doctrine. Sa atong pag-recall ba? What does God's word say? If God is with us, who can be against us? Ana? Kung ang Diyos uban kanato, kinsa man ang makabatok kanato. Okay, diha sa Exodo, the Jews, ang mga Hudyo, matikod sila, nakakita sila sa mga kasundawhan ni Paraon. Problema to, di ba? It was a problem. Apan si Moises nakakita dayon sa solusyon sa maong suliran. Moses saw the solution to the problem. The Jews were victims of the fear, panic, ploy. Mo to akong giingon ni mo di padugay. Fear and faith are mutually exclusive. Magkalahi gyud sila, absolutely. So, ay prinsipyo ang hihatag nimo. I don't know if you have heard this already, but atong balikon kini. Adversity is the outside pressure of life. Stress is the inside pressure of life. Kaya nasuwati mo na. Akong balikon. Adversity is the outside pressure of life, while stress is the inside pressure of life. Now, dugang pagyud niya niya laing prinsipyo. Sumpay lang kini. Adversity is inevitable. Stress is optional. Okay, balikon ako. Adversity is inevitable. Stress is optional.
But pasabot, ang katalagman dili kalikayan. Apan ang pagpiit, ato na lang binisayon ning stress o pagpiit, ang pagpiit, nag-agad kung atong tugutan. Optional man. Okay? Kaya binimo, ang matag magtotoo should take the responsibility for every decision he makes. Inumdumi itong prinsipyo nga the law of volitional responsibility. O ayaw usab kalimti kadtong atong kanunay gyud akong kutlo dinhi sa pagpahinumdum kanimo nga human solution is no solution. Only divine solution is the real and genuine solution. Now, kini nga akong ipanghatag nimo mga prinsipyo ni gikan sa kamatuoran, gikan sa pulong sa Dios. Now, the next point nga atong we will take up, mao kining ikatulo nga categorical problem, which is unsa? Rejection. Pagsalikway. Pagyamid na. Yamiran ka nas imong mga hinigugma, imong mga kanang suod sa kinabuhi o sa ubang mga katawan, palibot nimo. Rejection. This is the third categorical problem. Rejection by our friends, rejection by our loved ones. Now, sa diha nga ikaw kanang salikway, when you are rejected, unsa may mong bation? What do you feel? Well, tubag, maluoy kasi mong kaugalingon. Mo nag-iingon og self-pity. Then, kaya nag-self-pity ka naman, you become depressed. Basta? When we are rejected, that means somebody is rejecting us. Now, there is, therefore, a rejector and there is a rejectee. Ang rejector mo ay nagsalikway. Apan ang rejectee mo ay gisalikway. Kasabot ka? Meaning, unsa? You are discarded, you are set aside, you are excluded, you are eliminated. Gusto? Dawat ka niya na? So, ana ay suliran di ay in being rejected. Gusto? Na ay suliran. One who is rejected becomes stressed. Ma-stress out na siya. And he feels jilted or dejected. O kini, this is destructive to our spiritual life. Makaguba ang gihapon kini sa itong spiritualong kinabuhi. Apan ko nang usa ka magtutuo, nakakabot na siya, nakaangko na siya kanang gitawag personal love for God, this is not a problem to him. Dili. No problem niya. Kay naa nagpabilin ka ng iyang personal nga gugma sa Dios. In other words, ang magtutuo needs to have Bible doctrine nga metabolized, ginaling, aron sa ingon niya na siya makalikay being affected when he is rejected in life. Sabot? So, in terms of rejection, there is a rejector and there is a rejectee. Sa ako nang ginaingon, di pa dugay. It is either you are the rejector or the rejectee. Gusto? Whatever or wherever you are, sa kamanayan ng duha, ang unag yung butang that should be considered is the cause, ang hinungdan yan ng pagsalikway. Kaya ang suliran mo katong hinungdan, the cause. The cause is the problem. Now, when it comes to problems, mabot na gani ta sa bahig suliran, you either use God's problem-solving devices
or ang imong mga tawhanon nga problem-solving device. You see? It's a matter of choice na po. Apan inom dumigid ang prinsipyo, human solution is no solution. Only divine solution is the real, guaranteed solution. Sabtag yun na. Yan naman tayo kabubuton nga magamit. So, balik taniya itong prinsipyo, it's a matter of choice. Now, you must consider this principle also. Katong akong gi-quote kaniha, adversity is inevitable, stress is optional. Optional. Naras imong pagpili. Ang katalagman, hunsa, dili kalikayan. Apan ang pagpiit, stress, mahimong kapilian. Okay? Now, ang rejecti, sa may binisayang rejecti, sinalikway. Gusto? Ang sinalikway is the one being rejected. Ang rejector, nagsalikway, is the one who rejects. Okay? Now, kitang mga magtutuo, gi kanang pahimangnuan sa pulong sa Dios to be persistent in the cognition, metabolization, and application of Bible doctrine o nga kini makatuyok-tuyok na makalibot-libot na diha sa imong panimuot. Let it circulate in the stream of your consciousness. Kaya bigon nimo, in the life of a believer, labihan sa kadaghang mga suliran that would crop up, mabot lang yun. Ug sa diha nga kini mo hapak na sa kinabuhis magtutuo, ang mga divine assets, ang mga kasangkapan sa Dios ug ang iyang Dios non nga mga hinigiban alang kanato sa paggamit nato are right there in the right lobe of the mentality of our soul. Na, tuong bahin sa atong pangunahuna, dinhi sa atong kalag. It is for the believer to make outside pressure of adversities internally and become stress to him, or respond them with the use of God, the Holy Spirit's enabling power. Na nakita nimo, natay kapilian. Kay kining outside pressure or of adversities, internally, o kini mahimo na ning pagpiit nganhi kanato ingon nga magtutuo, or mahimong atong kanang gamiton ang enabling power sa Diyos Espiritu Santo. Na, hence it all depends on the believer's volition. It's a matter of choice. Now, by the way, doon ay tulo ka kanang ang kining pag-react. There are 3 stages of reactions. Sa maning reaction, kanang liskuhag. I don't know mudawat ka na Bisaya. Tulo ka ang sa pagliskuhag o pag-react. Ino na lang ito pag-react. Ang number 1, denial. Ikatuha, repression. O ang ikatulo, projection. Unsa maning denial? Kini bang kanang limod? Okay? Mao ba na? Ang paglimod, dili pagdawat. So, you are denying. Ikaduha, repression. Sa may repression? Paglubong sa kalimot. Imong ilubong sa kalimot. And then, ang ikatulo, projection. Well, imo ning i-project ngadto sa uban nga tao. Kaya binimo, kita kung mga magtutuo, we are admonished to be sure we are inside the divine atmosphere. Gipahimong nuan tas pulong sa Dios.
siguruha nga naa ka nagapuyo diya sa sulod sa imong dapit nga may gahom sa Dios in your operational divine dynasphere. That hinumdumi. This is the protocol plan of God. This is the Christian way of life. This is the God's power system. Ano sa pa? Protocol plan of God. Operational divine dynasphere. Okay? Pahimangnuan gyud tas pulong sa Dios. To be sure nga naa gyud ta magpuyo diya sa sulod diya. By the way, it is a mental attitude doon. You see? Kaya the Christian way of life is a mental attitude life. So niya sa itong pangunauna. So that sa diha nga mohimo ta og bisag unsang desisyon tuwa man ta sa sod sa area of strength. Kaya ka na akong gisgutang operational divine sphere, that is the area of strength. Dapit ka na nga may kusog, kaligon. Surely, kanang desisyon na nga itong himoon would be right and good. Sabtag na. That's the only way nga makabuhat ta og husto, tukma, maayong desisyon. O kana, nagapaingon ka na. You are now on the road to become a good decision maker in life. Now, balik ra gud ta mahitungod sa reaction. Our reaction to rejection mao ni kasamot og kanang murag magkaguliyang imong kinabuhi. Our reaction to rejection will complicate our life. Ug may hinungdan nga kalimtan na to. Forget Bible doctrine to use, we become miserable. Mao gyud na ang kanang mayagom na to. Mayaguman na to. You see? So ang atong kanang react ngadto sa pagsalikway mao ni makapagubot sa atong kinabuhi. It will complicate. Kung mao nga kalimtan na nimo ang doktrina, sa paggamit ang doktrina, so we become miserable. Now let us not forget one thing in terms of this. Unsa? Impersonal love. Kining impersonal love, usa kini sa mga napo ka solusyon sa atong mga suliran. Okay? Now, when we use this feeling of the Holy Spirit love, ang imong espirituanong kinabuhi magapadayon kini to be solid and moving forward. Di man mga solido kini, ligon kini, kaparog siyang kaugalingon, o nagapadayon sa pag-abanti ngadto sa unahan. Life for the believer becomes complicated when he fragments na kanang mubuto na siya, ingon nga usa ka granada. Life for the believer becomes complicated when he fragments because of reaction to rejection. Now, unsa may pasabot ining pulong iconoclastic, arrogance. Mao ni klase sa pagka-arrogante, iconoclastic. Ang bot pasabot ni ini, when we have an idol, panlitan na kay idolo, doon na kay model, kanang mo imong kanang paka-idol, see? Na magyo kay idol kung ikaw mo nga hinanaw mga TV o kung sa mga drama diha, nagi kay idol, role model ba? Now, when we have an idol, og sa diha nga later on he rejects you, we likewise reject him as our reaction. Kaya gisalikway naman ko niya, ako po siya isalikway. No, good na. Now, ato na mag-iingon kanimo nga,
dunay suliran in being rejected in life. Gusto? Suliran man yun kung ikaw isalikway sa kinabuhi. Remember, if there is a rejector, there will always be a rejectee. Naagyot. Sa diha nga ang rejectee, katubang isalikway, reacts to the rejector because he has nothing to lean on, nothing to use in his being rejected. Naon sa mahitabo niya, mahimo na siyang pildir o he becomes a loser. Now, thus, ang magtotoo nang inahanglan og pulong sa Dios diya sa iyang kalag, so he would be able to respond, not react, ngadto sa nagasalikway. Ang magtotoo, kinahanglan makakaton, magatuon, kanang tuo, o humaniya tuuhi ang Espiritu Santo mo, galing na niya mo metabolize niya na, then, ana pa niya magamit kanang pulong sa Diyos sa iyang kinabuhi to be a winner in this area of being rejected. In short, sa laktod nga pagkasulti, he should learn the 10 problem-solving devices nga sangkap sa Diyos kanatong mga magtotoo nga atong gamiton. Okay? So we have to extrapolate all the doctrinal rationales sa diha nga kita magatubang o bisag unsang suliran sa kinabuhi. Yes, na ay labihang kadaghang mga suliran, be it in marriage, sa kaminyoon, sa atong patigayon, sa atong mga kaigalaan. Okay? There are myriads of problems, be it in marriage, in business, in peers, etc. And we need not react itong mga suliran, but just respond. Dinhita una muhunong ato ni padayon ugma. Minungdanon pag-ayo kini mga butang nga atong gipangisgutan. Busa dinhi magampo kita, salamat o Dios niining grasya nga among ipahimuslan, dugang pang pagkaton sa dugang pang mga doktrina. Sarang namong magamit ingon nga imong mga anak. Salamat sa grasya o Dios. Dili kami takos gadawat niinya pan ikaw matinumanon magayon sa imong mga saad. Salamat nining among grasya nga gipahimuslan ning among Bible study through the YouTube, pinagi usab sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Nada kami pagbalik ugma dinhi o Dios. Nung kami makapadayon nining among spiritual momentum hangtod makabot gyud namo ang among tumong nga mao ang espirituhanong pagkahamtong aron sa ingon niya na ikaw makahimaya sa imong kaugalingon. You glorify yourself because of our attaining our spiritual goal, which is spiritual maturity. The capacity stage sa among kinabuhi. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.